and Drama presents Handumanan sa Usa Ka Awit. Ano pa na siyang kaagi karon? Mao kining usa ka babae nga nagpuyo sa Talisay City, Cebu. Ang atong matatampo nagdasa nga Ayen. Uy, Day! Naatay apilan nga dance contest karon sa Padubay, ha? Ha? Asa man, day? Sa Ronda, Day. Pista man sa ila dito karon. Unya nig Sabado dance contest nila. Uy, mao ba? Eh, sige. Ayaw kalimot ha. Ato ra ta mag-abot sa amo tanan. Unya, sayo-sayo lang ta para ka-rehearsal pa ta. Ang mga costume ha, ay kalimot. Eh, sige, day. Oy, ayen. Dili ka bakit mo undang ani nga imong pagsayaw-sayaw? Mama, sad, uy. Hanggang na naman tamong papa, anak, good. Pasyon na akong pagsayaw-sayaw, ma. Sagdiin na lang, good ko. Nak, ang amo man lang gud nga ga-eskwela ka pa. Ang gusto na mo ni papa mo nga mo focus kas imong pagtuon. Usa pa sad, nabala kami tungod kay lagyo na kaayo mo maabtan uy. Usahay gani mabuntagan na mo og pauli. Ma, isaad na ko nimo nga dili gini babag sa akong pagtuon akong pagsayaw-sayaw, ma. Hala sige. Basta salig ning papa nimo ha. Ayaw baya gyud mig pakiyasa. Promise, ma. Good job, guys! Congrats, congrats! Win or lose, at least gibuhat na tatanan. Mao gyud. Ah, bahal kita mo champion. Basta magka-place lang ta. Mao gyud. Uy, Day, nabihin ang regards nimo. Ha? Usa Kinsa sa man? mga guitarist kaniya ba dinhi? Katong nanukal gani ganina nga banda before nag-start ang dance competition. Sure di ha, uy. Nagkaklaro dahil siya na ako. Kana puno man ni si makeup patong now. Oo, uy. Katong wa pa ta mag-makeup, nagabantay na siya nimo. Mao ba? Lagi. Ingon ganito siya nga maduol niya ako na siya nimo aron makig-ila-ila. Hi. Oh, ala kana siya mo yakong ikasabotay. Nakasama ko. Di ala sa tamo ha. Day, ato na sa ako sa unahan na. Mangita ko og masima-sima kay gutom ko. Day. Daw, lagi, balik ako, balik ako. Sorry ha, eh. Presko ra kay ko. Madlo ka na ko? Aha? Sorry ha, eh. Dili ka akong parable. Pero pwede ra kong pahawa. Eh, okay ra, uy. Eh, may manugon saon ko nimo. Dili mas kakabuhat og daotan ako ron kay daghang tao sa palibot. Naa si mga tanod og pulis kung pananglit, naidaot ang mga tao din hiron. Bakit planong dautan, eh. Ang ako lang, makigila-ila ko nimo. Kana kung okay ra nimo. Nganong dili good? Ila-ila ra man di ay. Ako si Ayin. Daryl ko, ay. Amiga na ta, ha? Sure. Okay, class dismissed. Ay. Lagi day, uy. Baka gyud. Oh, kani lagi ko gituka balik discuss si ma'am. Kinsa man ni, uy? Number ra man ni. Ah, day, wait sa ah. Ako sa tubakon. Hello? Hi, busy ka? Kinsa ni? Dali na lang kalimot ha. Si Daryl ni, oy. Katong nakigila-ila mo sa ronda ba? Oh, ikaw maguti ay. Ah, pasensya nga, wa ko makaila dayon. Padong na ko pa uli. Mao'y papayguhuman sa mong klase. Mao ba? Dungan na lang ta. Ha? Asa man day ka? Naro ko doon sa inyong eskwelahan. Namo ko'y gipalit god. Maong nakahuna-huna ko palit nimo, maong gitawgan ka. Ah, mao ba? Maghuwat na ko nimo sa gawas ha. Ah, sige. Ikaw ha? Imugi kong gipakalitan ganina. Na-shock na lang ko nga naabot ka sa among eskwelahan. Nakahisgot ba ka nako kung asa ka na eskwela? Ug nakapangayo po ko sa imong number. Mao tong itawagan di ka. Pero bitaw, salamat ha. Nabusog gyud ko. Salamat sa imong pa-dinner. Sure. Basta ikaw. Ayan. Ngano? Naa kay gusto isulti? Ayan. Mutug-an lang gid ko nimo sa tinuod, ha? Ang tinuod, nakagusto ko nimo. Kung okay na nimo, pwede ba kong manguyab nimo? Daryl. Daryl, ako una nang huna-hunaon ha. Dili ako gusto nga magdali-dali ta. Taas pang panahon nga pwede tang magkaila og maayo. Hinaot nga makasabot ka. Nakasabot ko, ayan. Magpaabot ko nimo kung kanus-a ko nimo sugdan. Tungod kay tarong ang tinguha nimo. Daryl. Unsa? Nanguyab na nimong gitarista sa banda? Oh, day. Oh my God! Unya, unya, unya. Unya, wa pa nimo gisugot. Wa pa, uy. Gusto ko nga magkaila mig maayo na nako siya sugton. Hala, no? Pakipot sad kay ka ay. Sige na ba? Sugta na lang gud. Dili sa ko, day, uy. Mamabdos pa lang ko. Wow ha! Advance mag-isip ha? Ngano lagi mo na siyang sugto niya, dili ka magpahilabot. Oh. Eh, noon sa. Oh. Bitaw. Ay, bitaw daw, eh, sige na ba? Suwahi lang gud. Kung bati ubatasan, oh, buwag eh. Day. Isugot ko nimo. Oh. Yes! Yes! Uy, uy, Daryl, sa ba? Kaukot man ang pagkagakusa, uy. Nalipay lang ko, ayan. Nalipay lang ko. Lipay kay ko. Basin imo kong binuangan, ha? Dili, uy. Isaad nako nimo. Di ka na mahitabo. I love you, Ayan. I love you too, Daryl. B, wa pa gyapon kay planong ipaila-ila ko sa imong parents. Taw-taw na ba gyapon ta? Ipaila-ila na ta di ka sa akong mama. Pero ako, ang good karon, wa pa gyapon ko nimo gipaila-ila nila. Hindi, pasensya na, ha. Naibaw ba kang gibawalan pa ko nilang mama o papa. Pero sige lang ko. Antos lang sa ta, ha? Hapit-hapit ako mo graduate. May mahimo pagod ko. Mahal ti ka, B. Ang mahinungdanon ako, nga mahal pod ko nimo. Mahal pud kayo ti ka, Daryl. Anak, ayen. Congratulations. I-graduate ka na, cute. Congrats, anak! Thank you, Ma. Thank you, Pa. Ma, Pa. Doon ako ipila-ila ninyo. Uy, Mayong adlaw, ma'am, sir. Akong uyab, Ma, Pa. Si Daryl. Oh. Oh. Mayong adlaw po. Ah, adto na lang ta magtiwas og istorya sa bahay. Sa ato pa, taon-taon na gyud ay mo. Pero inyo lang gitago. Mao ka na pa. Pasensya kayo ninyo ni Mama pa ha. Kung ako ning gitago ninyo. Gusto gid unta kayo ni Daryl kani adto pa nga moatubang ninyo pero ako lang mo dili mosugot. Dili ko gusto nga mahasol ang inyong huna-huna ni Mama. Ayaw lang mo kay ubos ni ayon sir ha. Ako gid ang nagsige og pamugos niya kaniadto nga sugton ko niya bisag nahibaw kong bawal pa para niya. Maong nituman na sad ko sa iyang hangyo nga anha ra mo pahibaw-on kung makagraduate na siya. Nahala. Total, naa naman sa kasasaktong edad. Pasalamat na lang sa nga wa ka gid mo mabdo samtang nagtungha ka pa. Tan-aw man sab nako nimo, Darrell, buotan ka. Mga bata pasad mo. Ayaw lang mo palabi sa usag-usa kay tingalig dili unya kamo mo ay magkadayon. Ma. Basin unyag maptos ko. Positive. Maptos gyud ko. Ako na pahibaw-on si Daryl. Bi, unsa man ang ka-importante imong isulti nako? Nagdali-dali gid kog anhi. Tungod kay matod nimo, doon na kay importanteng isulti. Be, maptos ko. Tinuod ka? Oo. Ila kay ka. Alangan, be. Dili pa ko takasal pero namamtos na ko. Tingali og kasabatan nilang mamagpapa. Di. Unsa may problema, ana? Hindi, magpakasal ta. Tinuod? Ngano kung dili? Mahal ti ka. Ug andam kong magpahigot sa kaminyoon. Basta ikaw ang babae nga ako ikauban. Be, thank you. Abi, pero ako uyab-uyab ra gid ang imong tan-aw nato. Di, sorry ha. Sa una, nagtigom pa man gud ko. Pero karon kay doon na naman ko'y tinigom. Igo na nga tinigom. Magpakasal na ta. Mahal kay ti kabi. Mahal usab kayo ti ka, Daryl. Sa pagkakaroon, doon na nami duha ka anak ni Daryl. Ug malipayon kaayo mi sa among kaminyoon hangtod karon. Wa gid ko magmahay si Daryl ang nahimo kong bana. Tungod kay responsable siya.